Sagbot na akong balay. Manilhig inoon ko. Basig mo ulan na po niya. Sige bagdagong-dagong. Uy! Usan usan na si Lolo Gia? Unsa kang tigwaan ni? Tutuod na gini. Unsa kayang himong dira? Ah, karon ako nasuntuyon ang lubot-lulog karon. Nool kay lisod na tayo og makaulan taka panilhig. Kaduwatan tigwaan tutuod mo gini. Ano di daghang sagbot diri ani akong silong. Kung sinigan kay basig kamangot bitin. Kukan tusukon ang lubot-lulog basig. Masuko, masuko. Nagluom tayo si Lolo. Ano man di kay sagbot ani. Wala man gud kali-li ani kay tuang man. Dito mo ko sikat po diyan. Ano man diri sa sagbot? Delikado ni. Kasi mo silig. Ano ni? Limpyo ang silong. Asa na ka itong akong apo karon? Wa pa man kaulit dito sa eskwelahan. Mayantag ni ana to kay mutabang naman to nako dahil silhig. Wa man kauli hapon naman. Sakit naman ni akong kugong-kugong. Ah, koray! Gila. Nataran naman ako. Suntuyon ako ni karon. No, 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 no. Ay, mga kanubot. Ako rin itong isa diri. Che! Ikaw mo siguro nagsuntoy sa kuang lubot. Iroa ka. Nilip ka diri. Sakit pa niya itong hawak. Napay mo suntoy. Karon, si Lolo ang madaging tiguang karon. Ako na po ang suntuyon sa dagan na po ka. No, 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 no. Silip suntoy na ko. Mato, namang siguro gihapoy abat bisag hapon na. Wala ka nga akong apo. Binuangan di ko ba? Sa una po, nagbugha kong kahoy. Binuangan gyapon ko. Karon na po. Binuangan gyapon. Iya ka na. Kunan ka si Lolo. Bon. No, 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 no.